pasilungan o pasalamatan ang atoang mga kinasal karon o kasunod karon nga sa dugay panahon nilang pagpuyo-puyo karon nakaupo na gyud sila nga ilahang dawaton ang bendisyon sa Dios dinhi sa gasa sa sakramento sa kaminyoon. Busa magigsuon atong taga sa pagpampak ang ato ang mga kasunod karon. Ang simbahan ng Diyos nagpalipayon kayon kaayo sa iyong maalindon kayon og likod o matured nga desisyon sa inyong pagpakasal diri sulod sa simbahan ang pagdawat sa sakramento sa kaminyoon. Wala lamang ninyong dawata o wala